Local absentee voting ang gisugdan na karong adlaw. Pipila ka mga pulis nga magsilbi sa eleksyon karong Mayo 12 sa Davao Region ug Northern Mindanao ang nakaboto na. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa pagsugod sa local absentee voting karong adlaw alang sa 2025 midterm elections, ubay-ubay na ka mga personahe sa Police Regional Office 10 ang nakaboto. Prioridad ang mga pulis nga ipang-deploy sa BARM ug ubang high-risk area sa Northern Mindanao aron magsilbing electoral board ug security forces. Nag-participate sa ato ang local absentee voting for the reason nga dili na gid sila makauli sa ilahang mga respective areas kung asa sila registered voter. Ang uban po niini is layo ang ilahang lugar, layo ang ilang deployment sa lugar kung asa sila rehistro. Even our regional director. Dugang pa sa opisyal nga kapin 3,000 ka mga pulis ang nag-apply alang sa local absentee voting. Apan 2,899 lang ang naaprubahan sa COMELEC. Tungod ang uban kanila, deactivated na ang voter registration. Though we are apolitical, we are a non-partisan organization, still ato gihapon ang aduna pud kitay civic responsibility sa pagpili sa mga angayan o kaning matarong nga mga mahimong leader sa ato ang nasod. Samtang nakaboto na sab ang pipila ka mga pulis sa Davao Region nga magsilbi sa eleksyon 2025. Sumala ni Police Major Catherine De La Rey, tigpamaba sa Police Regional Office 11. Tulo ka adlaw ang gigahin sa COMELEC alang sa pagboto sa mga pulis nga ipahigayon sa nagkadaiyang mga city police station o mga police provincial offices. Mulungtad ang absentee voting hangtod Abril 30. Lakip sa mga makaboto niini nga nakaparehistro alang sa absentee voting ang mga sakop sa media, kapulisan ug kasundaluhan ug uban pang mga personahe nga adunay trabaho sa adlaw sa eleksyon. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.